Maing adlaw. Request sa mga kababaihan nga sila maantigo sa beauty care atong gipahigayon. 31 ka mga inahan dinhi sa Barangay Matina Crossing ang mikumpleto sa usa ka semanang training nga dili lamang makapagwapa apan makakwarta pa sila. Ang mga taga Matina Crossing ang may pinaka-active o pinaka-interesado ni Malipay ko na, mapagwapa na ko ang kagalingon ako ang mga customer. Malipay na gud akong bana ani kay naa na midugang pangwarta pinaagi sa manicure o pedicure. Nadugangan na sab ang atong natabangan kauban ang TESDA 11. Kini ang inyong higala Congressman Carlo Nograles nga magpadayon sa pag-alagad kaninyo sa tatake. Kalampuan, dalakana, usa ka oras nga programa maghatod kaninyo sa mga katikaran may kalabutan sa kalampuan dili lamang sa komunidad apan sa kinatibukan. Kauban si Attorney Carlo Nograles. Kalampuan, dalakana. Davao, Mindanao, maing adlaw. Inyo alagad sa Aldi Chato, dito sa atong tulamanon, ang kalambuan dalatanan. Ngamatod sa mga kalambuang isyo, kalambuang impormasyon, butang musod nun nga ikaw, kitang tanan, adunay kalambigitan. O siyempre, sama sa nandan, ang ka-partner Gilbert Bitoy Villasos. Bert? Nagang salamat ka, Obangsal, o mayong adlaw. O sa atong mga televiewers, agatong didapit nga bisita sa matag adlaw. O siyempre, pinalangga sa katawahan siyudad sa Davao, Assistant Majority Leader sa House of Representatives, Congressman Carlo Nograles, sir. Maing adlaw kanimo, Zaldi, kanimo, Bitoy, ug sa tanan natong tigtanaw, maing adlaw niyong tanan. Og, Bert, unsa ba ato mga eskutanan di ay karong adlaw, at least may balo ang ato mga televiewers at mga tigpaminaw sa atong programang Kalambuan na natin. Okay, kaubagsal, sama sa naanda, no? Katikaran atong hisgutan, may kalabutan sa mga pangitabo dito sa hawanan sa Kongreso. Og syempre ato usab nga ilakip karon nga pagahisgutan ang nagkainit na nga impeachment trial. Og kining update usab nato sa mga Nograles project. Og ilakip usab nato pagpangutan na kaubangsal sa to ang halangdong kongresista, ang Assistant Majority Leader nga si Congressman Carlo Nograles, may kalabutan sa mga pangutana sa mga nagkaraiyang barangay diri sa Dakbayan sa Davao, labi na particularmente diri sa unang distrito. Kaubasa. Otro na ko, sir, may adlaw. May adlaw. O, siyempre, unsa ba'y kikibisihan karo ni Congressman Carlo Nograles? Well, this week, actually, ang gitutukan gud namo din he, kining Water Reform Act na among ginahiskutan karon sa Kongreso. Kung makinundom mo, itong nahitabo ang dakong baha din sa atong nasod, nag-appoint magod si President Noynoy Aquino kang Secretary Babe Singson sa DPWH na mahimong Water Czar. And usa sa mga gi-assign niya kang Secretary Singson is magkaroon o maghimo og usa ka Water Master Plan. So apil na din hitanan, no, ang paggamit sa tubig, sa pag-inom, sa irrigation, sa hydropower, sa pagbaha. Tanan-tanan, dapat maghimo na og master plan ang si Secretary Singson. So karon diha sa Kongreso, napod may mga proposed laws regarding ni ana, no, sa pagpalig-on sa gahom sa National Water Resources Board, magkaroon og Water Resource Council or Commission. So naay mga amendments kita sa balaod na gustong mahitabo para mas mapalig-on pa nato ang regulasyon sa paggamit sa tubig, dili lamang sa pagkonsumo sa atong mga kabalayan, kundili para sa irrigation, sa hydropower ug uban pa. So mao na siyang among ginabuhat karon, mao na ang among ginatutukan karon sa among committee, sa Committee on Government Reorganization. And in fact, nagahulat na lang mi sa final murag master plan na gihimo sa ni Secretary Singson para mag-tie up pod kana siya sa among proposed law. So usa ko sa mga authors niya ng mong balaod, and napaypipila, no, si Congressman Rufus Rodriguez, Congressman Sunny Angara, Congresswoman Bernadette D. Herrera D. and si Congressman Miro Kimbo. So kini, gusto namo kay lain-lain na among mga measures or lain-lain na among legislative bills, gusto namo na usahon na lang kini. And gusto po namo na matay up po kini sa
katong master plan na ginahimo karon ni Secretary Singson. So next week, nanapod mi meeting with Secretary Singson. Hopefully, by next week, base ma-finalize na mo, no? Because ang deadline na gihatag ni President Noynoy kay kang Secretary Singson is before matapos ang Lenten season, dapat na anatay master plan na pwede na itong ma-implement na. Dili lamang sa executive, kung gikinihan lang pang buhat na nato uga balaod ka na pinaagi sa Kongreso, at least ma-file or ma-finalize na namo na siya before mag Lenten season break. So good again ang Semana Santa karong mga panahon na gani atol sa adlaw sa Badlis nito Miyerkules. Unsa ba ang talamdan, mga talamdan o schedule sa Kongreso ning Semana ha? O unsa pod ang mga plano ni Congressman Carlo Nograles ning Kwaresma? Well, kami ang among break or recess namo sa Kongreso magsugod sa March 24. March. So in other words, March 23, that would be the last session day of both houses of Congress, House of Representatives at ilang Senado. So March 24 hangtod May 6, no? Mao na siya ang among Lenten season break. So for me, I will use that period na magigimamat sa ato mga kabarangayan at sa mga lahi-lahing mga barangay, mag-implement sa mga projects na to, mag-monitor po sa implementation sa projects, mag-lista na po tag mga lain projects, mga bagong projects na pwede natin buhaton. So, kanang ginatawag na Lenten season break na mo, gamitin na ako para makasuroy sa ubang mga barangay. Sa tanang natong barangay sa unang distrito. So, it will be a working break for me. At least, dili na kinahanglan ng balik pag Manila. Sama sa akong schedule na every week na agad ko dito sa House of Representatives. So, katunga lang sa semana ang ma-spend na ako din sa atong distrito. So, at least with the Lenten season break, na-yuta din sa atong distrito. So, makasuri yuta sa lay-layin na itong mga leaders, atong mga katawahan, and ma-monitor na itong implementation sa itong mga projects. Okay, Congressman Carlo, nagkainit na ang diskusyon, no, sa impeachment trial, ilabi na sa pag-tinubagay ni Senator Judges kung Judge Miriam Defensor Santiago o sa Osaka private lawyer gikan sa prosecution panel. Himay-himayon na tanigisgot, sir. Doon na ba'y katungod ang husgado nga magmaymay o mga saba sa mga prosecutor? depende na sa judge, no? Sa practice na ako, isip ko sa kaabogado, naagyo tayong experience, no? Naagyo tayong experience na doon na kita yung mga judges na usahay kung mag-init ang ulo or usahay kung dili niya gusto ang presentation nimo or usahay kung masuko siya tungod kay dili maayo ang preparasyon nimo, dili malikayan. Doon na kita yung mga judges, mga wes na to na kana lagi, di malikayan ang saba siya sa katong mga abogado, no? But in practice man good, that's part of it, eh, no? Murag normal na para sa usa ka practicing lawyer. Of course, kung pangutan-on nato kung dapat ba ang ibang buhaton ka na sa usa ka judge, I think it's not, no. Of course, kinihanlan gyud na tagaan po natong respeto ang atong mga abogado and mga tao lang mang gihapon ka na siya na usahay masayo pod. But again, kung naa may mga sitwasyon inana, dapat dili personalin pod sa abogado, no. I'm not condoning it, but I'm saying it happens in the courtroom. No. Na yung mga instances gyud na maka-experience gyud kag ingon ana. Kay laing-laing sitwasyon, laing-laing adlaw, di ba? Hindi magandang gising, di ba? puro tayo mga tao na nagkakamali rin tayo, di ba? So, usahay na mga experience ang ingon ana. Pero mao na siya ang challenge para sa mga abogado na kinihanlan preparado gyud ka. Kinihanlan ready gyud ka, kinihanlan maayo gyud ang presentation nimo para dili pud ka kasaban sa judge. Now for the impeachment court, obviously is our second impeachment. Ikaduha na natong impeachment kini. So I think that when the senator stands up, senator judge stands up,
para mag-clarify na yung mga clarificatory questions or doon na siya'y gustong i-emphasize. I think that, or katulad eh, kung na yung mga senator judge na medyo magtaas ang boses. Alta presyon. Oo, medyo kinihanlan. We just have to take it like that, no? Ano, magitna. No? Lay-laying senator judges, lay-laying pamaagi sa pagpangutana, lay-laying pamaagi sa pag-emphasize niya sa mga points, no? So, si Senator Miriam Defensor Santiago, ana ang iyang style. So, patay mahimo, ana magitna. I think si Senator Miriam Santiago, congressman, high blood, no? Kaya murag dali kayo siya mainit. Yes, I think naapod siya ay kanang ginatawag na medical condition. And actually, maapod na ang iyang ginasulti na siya ay hypertension, na siya ang aning mga sakit. In fact, every time she speaks, ginasulti man niya, no? Na hingi siya paumanhin, pero anag yun ang iyang medical condition. So, okay. So I think that maulagi na kinalan, magpasensyahan din tayo dito. Okay, isip usa ka abogado, congressman, sir. Unsa ba ang angay buhaton pananglitan og di na nimo kaya dawaton ang pagpangasaba sa usa ka judge? Dapat kung ingon ana, during the hearing you should not do anything that will obstruct the administration of justice or that will obstruct the proceedings in court, no? Mm-hmm. So during the hearing, kung inana ang ginabuhat sa usa ka judge, maminaw lang ka, yeah? Mm-hmm. If maminaw nga dili tabunan ang dalunggan. No, na dili tabunan ang dalunggan. Maminaw lang ta, no? Okay, okay. Pero dili ta dapat, we have to still maintain our respect to the court, yes. No? Because it's not particularly the judge mismo, eh. It has to be respect for the entire court, no? So, it's not for a particular personality, but the institution. Diha ni mo, dapat ana ang atong paglantaw, ana. So, during the hearing, kinahanglan, dilipod ni mo patulan ang judge, dilipod ka makipag-away dito sa judge. Otherwise, wala yung mahitabo, di ba? Pero after the hearing, na may mga remedyo, no? The remedy would be to ask for the inhibition of the judge, kay because the judge is showing partiality or bias or prejudice. Na prejudice na imong kaso, ang imong kliyente, etc., etc. Kay nakita na nimo actuation sa judge, di ba? Or secondly, you can also go to the Supreme Court para mangayo ka og administrative sanctions, no? Ipa-sanction nimo ang judge kay mao ni ang gibuhat sa judge, and the Supreme Court will investigate and will conduct an investigation, and then will kung guilty ang judge because of misconduct or dili maayo ang pagtrato niya sa abogado, then the Supreme Court can suspend the judge, di ba? Can can impose sanctions against the judge. So naatay mga remedyo. Diri sa impeachment, murag wala ko kabalo. Di ba? Kay susama ana, nangasaba ang usa ka ikasaban ka sa usa ka senator judge. Unsay remedyo nimo? Pwede ba nimo pailan og inhibition? Dili. Because it's not under the rules of the impeachment court. You cannot ask for the inhibition of a senator judge because the senator judge, sama sa atong gihisgutan before, is elected by the people. And if kung mag-inhibit siya, that should only be voluntary. But there is no procedure para mag-motion for inhibition ka para ipa-inhibit ni mo ang senator judge. Pwede ba ni mo ipa-disiplina? I don't know. Because co-equal na sila tanan. Even if Senate President, si Senate President Juan Ponce Enrile, they're all equally senators na sila sa Republic of the Philippines. So, how can you have the senators discipline that particular senator judge unless you go to the Committee of Ethics diha sa Senado? So, sa tingin ko, yun na lang only remedy adto ka sa Ethics Committee sa Senado. So, mawala na siya. That's why I guess it was frustrating siguro for Attorney Aguirre. That's why siguro mauna siya medyo kitabunan niya yung dalunggan. I don't know. But we also do not condone it, ba? Hindi naman pwede magganyan ka. Kasi, again, that was a disrespect to the institution. Not only to a particular senator judge, pero that was, she was speaking in behalf of the institution. Kina, respetuhan natin ang institution. May pinagamit siyang airphone na ito, pareha kang in-rail. Okay, di ba, sir? Okay, Congressman Carlos, si Private Prosecutor Vitaliano Aguirre, gisite for contempt, President Juan Ponce Enrile.
kining gusto natong masayran alas kasayuran sa mga yano natong mga tigpaminaw ug mga televiewers unsa bay buti pasabot sa content. Duha ka klase na eh, there's direct contempt and there is indirect contempt. Mm-hmm. Direct contempt kung sa atubangan sa wes, atubangan sa korte, naghimo ka og nagbuhat ka og something mm-hmm. in front of the court or in the presence of the court na medyo disrespectful mm-hmm. yan na or nakasagabal ka sa proceedings ana, that is called direct contempt. Kanang indirect contempt not necessarily in front of the court pero murag nag-violate ka sa subpoena, wala nimo gisurot ang subpoena, you acted as if you're you acted na na-obstruct nimo ang justice but not in front of the the courtroom or not in front of the judge. So kung direct contempt atubangan gyud or in the presence or so near the presence of the court or the judge diha ka naghimo sama sa nahitabo kang Attorney Aguirre that that was in front no tuwa sa courtroom in front of the judge naghimo kag ingon ana na naka-obstruct siya sa or naka-delay or naka-sagabal or naka-disturb sa proceedings at the court because after he did that napansin sa usa ka senator judge ipangutana siya na na-disturb ang session because you did something that was disrespectful murag ingon ana so that that was he was cited for direct contempt. Og dugang pa ni Senate President nga magpulong kuno ang mga senator judges aron desisyonan og unsang matang sa silot ang ipataw ngadto kang Attorney Aguirre. Ito na bay kalatid nga gingon nato nga silot sa mao nga contempt diha sa korte. Kung direct contempt according to the rules of court, unsa na siya is it can be anywhere from imprisonment of 1 up to 10 days no not exceeding 10 days yan eh so imprisonment of 1 day to 10 days or 200 pesos actually na change na yan nabago na yata yan naging 2000 pesos na yan na fine or pareho so mapreso kag napulog 10 or less than 10 days or 2000 peso fine or both mo na siya ang direct contempt. Muragingon ba ang ipriso siya sulod sa duha kagabi tapos ipabati itong speech ni privileged speech ni Senador Mirel Defensor siya. Katong, katong pagtanaw sa privileged speech ni Senator Miriam Defensor Santiago. Mga ipabati, gantong agi. Okay na siya? Murag. Dili na ito pwede siguro. Katong imprisonment. Pero wala na appeal din sa rules of court na to ang kanang magtanaw ka sa privilege speech. Baka that would be cruel and unusual punishment na. So murag. Sobra-sobra na siguro to. Doon naman ko yung balita. Ngay, kulong siya sa isa kakwarto. Niya ay madunggan. Mga ito permamindi ang ang iyang tanawon dito. Ni... Taliyo ng iyang kamot, niya, pasigawag ang iyang mataw niya, dito niya, tutok lang siya sa television na. Ah, di, pwede na. Kansaw lang to. Okay. Kansaw lang to. Okay. May...